higaon nga pag dawat kanako atong Sabado kunwari kagahapong adlaw. Salamat sa tanang mga kaigsuonan nga nakigdait sa inyong ubos nga igsuon sa duong, sa Butiges, sa Lantagaan o sa uban pa nga mga kaislahan, no? Labi na po din na sa bantayan sa tanan na lang gyud nga mga kaigsuonan nga inuntan nagpakita og kanana ang pakigdait. Salamat guys sa inyong tanan, no? So natagbaw gyud ko sa inyong kadasigon sa pagpangalagad sa Ginoo. Unya salamat. Halos dili na abi na kog di na maputol ang pang picture taking, Brother Libby. Alam daghana gyud puli-puli niya didto ko pa nakakita nga pertim din daghana nga nagpaminawan sa atong programa sa mga neighboring island sa Bantayan Island, no? Ngano makaibaw kung daghan kay pulos lang gid sila ingon na minaw mi mga batanon, mga hamtong og dili kuan sila presentar gid silang maminaw. Unya daghang salamat pod nga atong gikahibalag dito ang ato gyud nga kanana ang nakapresentar nga si Brother Rolly Hira, no? Ang atong listener nga nabautismuhan gyud. Unya salamat sad sa tanan nga mga kaigsunan niya Brother William Tadlas. Salamat Brother William uban sa imong asawa, Brother William. Salamat salamat jud kayo nya. Salamat sa imong gipadala nga itlog. Unya gipadala nimo nga boneless. Unya basta kay gikalipay gyud sa ako ang panimalay ang akong nadala gikan sa imuha. Okay, hiniapatay basahon. Sir, mga pangutana ni. So dili lang usa ta. Okay, niatay ato basahon ni Brad nagkita nagjud kami Brad dihito. Diri doong Rolly Hira ni Jiki Mohon. Sa Jiki Mohon, Brother Rolly Hira. No, salamat sa ato ang sa imo pagkikita kagahapon. Thank you so much. Unya sa tanang mga kaigsunan nga naaron sa mga Islandias Bantayan, salamat sa kuan. Salamat sa inyong kooperasyon nga gihatag kang Pastor Arnel Paalisbo. Please unta og mahimo inyo pang dugangan ang inyong kuan, ang inyong kadasigon sa pagsuporta sa mga buluhaton sa distrito ni Pastor kanini ang Arnel Paalisbo. So Pastor, maayong gabi nimo uban sa imong pamilya. Okay, maayong gabi Brad. Para sa texter nagpasabot ra na sila kung unsay tinuod, dawatan na lang texter kay pulong na sa Ginoo imong nabati karon kanus apa di ka angayan nga masayod unya na og ulahina. Kay kadtuning wa pa kumuadtog bantayan kining text. So salamat kayo sa reaksyon. Yun ni ba nindot ni nga magdasig mag-advise sa uban nato nga mga kuan texter. Sir, maayong gabi among ay pangutanam day gihapon ni. So dili lang usa tanan nino kay naa man tay pangutana nga kuanon tubagon. Okay, Kuya John, kanus apa man ka kuya mobalik sa radyo, sige nami og paabot sa imo. Si Kuya Libby lang ang among kanunay mabati. Well, diyan na nabalik na gyud, no? Nabalik na gyud ang inyong kuya. Okay, niya patay basahon. Sir, kananang pangutana gihapon. Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipilag text message ang cellphone, mas maisad siguro Brother Libby nga imo sang malili diha atong monitor aron atong hibalon din kaning dapita o lugaran na suros kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga suki nga mga tigpaminaw. Atong tanan nga mga suki nga mga viewers sa naglain-laing dapit sa kalibutan karon sa Pilipinas man o uban pang nasod or asa mo nahimutang karong gabihuna. Sige hapon kinasing-kasing manamo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Welcome higala ang inyong mga participation. Naoy mga dugang tubag karong taud-taod sa pangutana nga moy ato nga hisgutan karon. Ato na nga gina-welcome sa atong programa. O nialang sa atong mga viewers, mga nag-follow sa atong programa, palihog mga higala atong i-share no, ato sa atong mga friend,
atong mga minahal sa kinabuhi ang ato nga programa para nga daghan ang mapanalanginan pinaagi silang pagtan-aw sa ato nga tulumanon dinhi sa radyo. So welcome ang tanan. Palihog no atong i-share ha. Dito kalimtan atong i-share. Okay, mo ato na tahigala ato ning lilion makadiyot no ang ato nga screen alang sa mga higala nato nga nagpadala og mensahe o naguna dinhi ang Riverside FM Cebu ang 93.2 MHz on air na diri mga brad. So thank you kaayo sa atong maabtikon nga CEO diha og sa ato nga station manager. Niya, thank you po ni Pastor Joel Tirana. O niya, salamat po sa atong mga kahigalaan diya nga nagpaminawan sa Riverside FM Cebu, diha sa southern part of Cebu or ditong bandaha sa Negros Oriental, kutob sa naabot sa Labyog Sab sa tingog sa Riverside FM. Kinasingkasing mo na mo higala nga ginadapit sa pagpakiuban karong gabiyona sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So, pwede mo makapadala higalag mga importante nga mga mensahe. Mga importante, mga greetings ba, birthday greetings, anniversaries, o niya mga evening greetings. So, ato nang gina-welcome sa ato programa. Atangin ninyo higala ang atong question and answer, mga pangutana nga atong tubagon, makahimo mo sa pag-participate sa atong discussion, makapadala mo og mga dugang tubag sa pangutana nga ato nga basaw dinhi. Manang atong programa nga apel mo mga higala o kamo mga naminaw mga avid listener to apel mo sa atong programa kay makahimon man mo sa paghatag og dugang tubag sa mga pangutana nga mo'y ato nga tubagon dinhi sa kahanginan. Ay nindot man sana nga naay participation gikan ninyo mga naidugang tubag kay wa man tabasayod nga tungod sa kalimitados tungod na basig mas naapagi tin-aw nga mga pamahayag sab gikan kanyo. Muna nga timan ni ang among number ni Brother John nga among gipahibaw na ninyo or pwede ari sa comment section ni paagi sa DYCM Bugo Adventist. Okay ni asad si Sister Leah Muñez sa Manila ni diri sa simbahan namo diri may kauban ming negro. Okay. Maayo kay na apoy negro ng kauban Sister Leah. Base og atong negro ha mader. Ang kauban pod ato Pinay, no? Mahihino na nga naay ako ada niya suura na mader aron mabaid ang imong maninglis ipas mga bata. Base og nagpangita po na ba John? Ako nangita mo gani na chance na ni Mother Leah. Mother kumidjar na Mother ha. Wa man siya kabilinggan pero yes. Kumidjar na madsa. Anya niya pagyod atong tanawon apil siya sa among picture. Okay. Anya niya pagyod si Rose Otsia. Mayong gabi Brad John o Brad Libby watching from Olango Island. Salamat kayo Sister Rose sa nanukad sa Olango Island. Niya pod si Brother Rufino Moreno. Salamat pod sa paglab ug pagpray sa ato nga program. Niya sad si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby. Maingon usab sa mga kaigsunan, tigpaminaw og sa mga nagview niini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Inaot pa ang Dios kanunay magapakig-uban kanimo diha sa Saudi Arabia bisag nalayo kas pamilya pero ang imong kalipay imong unahuna naagyo diha sa Ginoo. Okay, amping diha sa Saudi Arabia Brother Ronilo. Salamat sa pagsunod kanunay sa atong programa. Okay ni asad si Merlin Biderder. Maayong gabi din ni Amads. Salamat sa pagpray ug paglab sa atong program. Niya pod si Nana or Gimari Kalapuan nga tuwa nanukad pod sa Saudi Arabia. Thank you kaayo sa mga heart o sa kamot nga nagpray. Niasab si Brother Sonny Sumayang. Salamat pod Brother Sonny sa paglab nimo o pagpray. Niya si Matslia Muñez.
ayaw pod oy. Balibad wa ka sister, no? Katong amo mader komedya ra to, pero imong tinudon wa na Okay ra. milabot ana. Okay ra pod ba John kay wa man siya kabilinggan po. Yes. Depende rin na niya ang iyang paghukom mao'y matuman. Okay. Ato ning dalikatan pag li mga higala ang pikas nga screen ato ning tan-awon una ang mga nag-send og heart sa ato nga programa ni as Jolina Istorco Rizal, niya si Jenny Rama Fermin, Abner Dualio, Milmar Iscalikas, Ronilo Itang, Brian Son Perez, Nunahani Monterde Punay, Sami Kuiba, Aria Katamko Alburo, KZ Clavis, Sianay Shen Layusa, Ayan Kevin Dorotan, Natividad Desamparado Tadlas, Roliar Codera, Nana, Lowell Nodalo Estrira, og si Ros Otsia. Okay, aritas mga nag-like, ang mga nag-love bando. Aritas mga nag-like sa itong program. Niya din niya ang Riverside FM Cebu. O niya sad si Antonio Itorma, Aniceto Presilias, Jivne Jeris Malati, Labadan Dalauta Masyon, G. Merced, Tris Jamin Jaime, God Binsig, Lovely Diheto, Welski ML, Ronaldo V. Bragat, o Brother Rupino Moreno. So muni ato mga nakita, mga higala, dinhi sa ato nga screen. Anya niya po, tutulawon sa keypad na to nga cellphone. Brad, maayong gabi na usab sa inyong duha. Sa radio, Brad, na akong i-greet atong listener sa radio, si Ma'am Joy. Permi siyang maminaw sa radio. Greet pod ko kang Arinante Pobadura, Merlin Berder, Andy Noval, Sir Isagane, ang nag-greet si Wilfredo Pobadura. So thank you kayo, Brother Wilfredo. Aniya, ato panintanaw ning pikas mahigala kay basig ni adin hi mensahe ning abot kay kalabang uban sab God. Ari mo padangat silang mensahe sa ato nga messenger, no? Okay, niya si Brother Domingo Bunukan, ang iyang mensahe. Mayong gabi na usab ninyong duha Badlib o Badjon. Maminaw na usab ta karon. Salamat Badlib. Salamat kayo Brother Doming. Salamat sa pagpuyo o paglab sa ato nga program. Niya pod si Sir Matthew Anderson. So thank you Sir Matthew for watching and following our program. God bless you and your family. And God bless also the family of Sir Jerome Patagnan. Okay, Sir Matthew Anderson, thank you so much for listening. And thank you so much for being nice. God bless you and your family. Okay, niya said si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi, Sir Libby. Kanya, salamat sa paglab ug pagpray, Sister Ginaline, sa ato nga programa. O ginaot pa, padayon ta, kayod gayod sa pagsunod sa ato nga tulumanon. Dinhi sa radyo, mga kahigalaan. Okay, ato ning balikan pagtan-aw ang pikas nga screen. Ato nakita dinhi si okay. Ato nakita si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat sa pagpray o paglab, Sister Ginaline. So magpadayon ta sunanigala. Makahimog yapo mo sa pag-send og mga messages dinhi sa ato nga programa, dinhi sa comment section nato, o pwede sa mga number namo nga gipahibaw ni Brother John, o pwede sa dinhi sa ato nga messenger sa Brother Libby Clavis nga messenger, no? Makapadamos yung mensahe aron ato nang tagdon, basahon ta na kung unsay inyong mga greetings ba nga buot ning ipadangat,
or kung nababoy importante nga mga pangutana tungod kay gikalibgan ninyo higala, naglibog mo, gusto niyo masabtan, kay gusto mong musunod sa kamatuoran nga ipasabot sa balaan nga kasulatan, so makahimo mo sa pagpadala na og mensahe, panahon na nga inyong i-send ang inyong mga mensahe aron ato nang matagad dinhi sa ato nga programa. Okay, thank you kayo. So adto ta sa nanigala, sa di pa ta mo continue pangbasa dinhi, ato unang ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga tagdon karong gabi na. Okay, ato ning kuano ni, ato ning tubagon ning pangutana ni Brando Ababon, no? Brother Brando Ababon, salamat sa imuhang kuan dire gipadala nga pangutana. Sir, maayong udto, dun ako'y gamay nga nabasahan sa Biblia. Si Solomon daghan kaayo og asawa. Igpamanhaw na kay buhion man ni Kristo ang mga patay, kadtong iyang asawa mao gihapon to kadaghan, ug ngano man nga niuyon man ang Dios nga magdaghan siya og asawa. Salamat, sir. Okay, daghang kaayong salamat, Brother Brando Ababon, no? Brother Brando Ababon, salamat gyud sa imuhang kinini ang pangutana. By the way, sa di pa ta mo adtos unahan, ako ding pasalamatan si Brad Tits. No, Brad Tits, salamat sa imuha gyud nga panahon nga gihatag sa ako pag-service sa sa ako ato ang pagsakay-sakay na gos imong motor. So salamat, Brad Tits. God bless you and your family. Well, adto ta ning pangutana ni Brother Brando Ababon, no? Si Solomon tinuod daghan og asawa. Unya kay pagabanhawon man ni Kristo ang mga patay, mao bagihapon tong gidaghanuna ang iyahang asawa. Unya nganong okay raman lagi ang Ginoo kang Solomon nga daghag asawa, mao man ay iyang tunada sa iyang kuan, iyahang pangutana. Unang-una, dili okay ang Ginoo atong gihimo ni Solomon, nasuko gani ang Ginoo. Unya pangalawa, mahitungod ni ining kuan pagpamanhaw na kung atong nuntan ang mga butang nga kuan dinhi sa Biblia, dili na to mahimo pang problema ang gidaghanon sa asawa ni Haring Solomon, kay tanawa kung ato ning tan-aw dinhi sumala sa Mateo kapitulo 22 unya dinhi sa kananaang 23 ato ning basahon, nagingod dinhi og sa maong adlaw giadto siya paubos na niya ngari sa kananaang 31. Nagingon din hiyo Mateo 22:23 ngadto 31 atong basahon. Og sa maong adlaw giadto siya mga Sadusiyo, mga tawo nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw ug gipangutana siya nila. Nga na nag-ingon, magtutudlo. Si Moises nag-ingon kung ang usa ka lalaki mamatay nga walay anak, ang iyang igsong lalaki kinahanglan mga sawa sa balo ug magpaliwat og nga anak alang sa iyang igsuon. Karon diha kanamoy 7 ka mga magsuong lalaki. Ang nauna na minyo og unya namatay ug tungod kay wala man siya mga anak, ang asawa niya gipangasawa sa iyang igsuon. Mausab ang nahitabo sa ikaduhog, katulo ug hangtod sa ikapito. Tapos nilang tanan ang babae namatay usab. Nan sa pagkabanhaw kinsa man ang 7 sa maasawa siya, kay silang tanan nakahupot man kaniya. Apan kanila mitubag sa Jesus nga nag-ingon, nangasayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay sa pagkabanhaw dili na sila magapangasawa o magapamana, kundili may sama na sila sa mga mandulunda sa langit. Mo ni gisulti dinhi. Kanini ang nga sa pagkabanhaw dili na sila magapangasawa pa o magapamana, kay sila may sama na sa mga mandulunda sa langit. O naay relihiyon nga ang ilang leader kuno manlulunda, pero daghan man og naagi ang asawa pod.
Unya ang manlulunda wa may kuan, wa may asawa. O mo ni gisgutas Biblia, dili na magapangasawa ug di na magapamana. Karon ang punto dinhi nga kadto bang mga gidaghanon sa naasawa ni Solomon, maura gihapon to, dili na. Kay lagi sa panahon sa pagkabanhaw, dili naman sila magapangasawa o magapamana, may sama naman sa mga manulunda. Meaning, ang manulunda, wa gyud di ay ni pamilya. Unya, og na ay tao nga magpakamanulunda pamilyado, aning resulta na nga kanana ang mga antikristo gyud. Well, dinhi sa kuan, dinhi sa gisgutan dinhi sa nahunang hari 11, kung ato ning tan-aw dinhi, malinaw ang mga butang nga giplastar sa Ginoo, kaso nga lang ang tao mo ditur lang gyud, musupak lang gyud. Pamatiin ninyo niha, gikan na sa kanana ang unang hari 11, 1 paingon sa 11. So ato ning isa-isahon ning verse nagingon, karon si Haring Solomon nahigugma sa daghang lumalangyaw nga babae. Kanang gitawag lumalangyaw, dili ba niya kauri, no? Unay nahigugma sa daghang lumalangyaw nga mga babae. Lakip ang anak nga babae ni Paraon, nga babae nga Moabnon, nga Amonhanon, nga Idumnihanon, mga Sidonhanon og mga Hitihanon. Oh. Unya, kini ra bang mga rasaha sa mga tao o kining dapita mga nasura, ang Dios sa panahon pa ni Haring Solomon nagdili gid sa ila nga dili sila mga sawa ning klasihas mga babae, ning matangas mga babae kini mga nasura dinhi. Ngano man lahi ni sila og kultura. Unya nagingon dinhi, sa mga nasod giingon ni Jehova sa mga anak sa Israel, dili kamo makigkauban sa taliwala kanila bisan pa kung sila moana kaninyo, kaysa pagkatinuod sila mga liso sa inyong kasing-kasing sa pagsunod sa ilang Dios. Si Solomon miipon niini diha sa gugma. So si Solomon unang-una nagpasidaan man gyud unta ang Dios nga di gyud mo ipon ibayana bisan pag ang mga babae moana sa inyo, dili gyud, kay kini silang mga babayana muliso sa ilahang kasing-kasing. Nganuman kay nagsimba man ni sila og mga Dios-Dios, nagsimbag lain nga Dios. Ang gustos Ginoo nga dili ma-influensyahan ang ilang nga kinabuhi ni ining klasihas mga babae. Mabitaw nga sa prinsipyo sa mga Seventh-day Adventist, mas maayo, lahi man ang maayo og ang mas maayo o pinakamaayo nga nakig-uyab ka, nakigminyo ka sa pareho nga Seventh-day Adventist. Sa rason lagi aron dili ma-influensyahan. Mao man ni ang sa unang panahon. Pero si Solomon miipon hinuon gyud. Ngano man kay nahigugma siya sa daghang mga babae. Mao ni hinungdan nga dinhi magsugod ang pagkadautan sa kinabuhi ni Solomon. Muna na ay mga lalaki nga dili sila kontento sa ilang asawa. Ngano man, maayo lang og naa lang sa ilang panimay. Kay asawa ra, pero mahalayo na sa ilang pamay, lahi na. Ngano man, kay naa ni pagka-Solomon-Solomonon og kinaiya, kinumkibatasan. Ang imo anta nga punto diha, kung dili ka naman lang kontento og asawa, nganong nagminyo pamangka, nganong nangasawa pamangka. Unya kining mga butanga makita ni imong mga anak, maghatag ni og dili maayo nga imahen para nimo og unya makadaot ni sa imong mga anak. Unya nagingod dinhi hisgutan. Og siya may 7 ka gatos ka mga asawa. Sa ina ka ng 700 ka mga asawa, mga prinsesa o gisayunan ka. Ang iyang mga asawa 700, unya mga prinsesa og tutulo ka gatos ka mga puyo-puyo og ang iyang mga asawa nakapaliso sa iyang kasing-kasing. Ang imong sulti, Brother Bando, kaninang ababon nga murag okay lang ang Ginoo. Wow, nga naman naliso ang kasing-kasing ni Solomon. Unsa na may naaron hitabo niya kay nahitabo sa diha nga si Solomon matigulang na ang iyang asawa nakapaliso sa iyang kasing-kasing sa pagmanunot sa laing mga Dios. So muni ang resulta,
nagpasidaan magyud ang Ginoo ni bisan kinsa unta sa ila dili mga sawa aning mga nasura ning klasihas mga babae kay makapaliso sa ilang kasing-kasing kay lagi dadon sila ngadto sa lain nga Dios, meaning Dios ug ang iyang kasing-kasing wala mahingpit kang Hiyuba sa iyang Dios, ingon sa kasing-kasing David nga iyang amahan. Kay si Solomon nagsunod kang Astarot, ang Dios nga babae sa mga Sidonhanon. O kini si Astarot usa kini ka sa Sidonhanon, usa ka Dios nila nga babae. Unya wa man magtudlo ang Biblia og dunay Dios nga babae kay Amahan, Anak ug Espiritu Santo raman. Unya nagingon dinhi og sunod kang Milcom ang dinumtan sa mga Amonhanon. Og si Solomon nagbuhat ni adtong dautan sa pagtan-aw ni Hiyuba og wala maglakat sa hingpit kang Hiyuba ingon sa gihimo ni David nga iyang amahan. So klaro matin-aw malinaw ang gisulti sa Biblia nga si Solomon nagbuhat og dautan at tubangan sa mga mata sa Dios. Busa dili tumaayo nga mahimong tularan nimo sa imong kinabuhi ang kahimtang ni Haring Solomon. Niya dunay abi nimo Brother Bando, di ko na lang tuhisgutan tong atong text ka tanan, di ko na lang basahon, pero ang imong gihisgutan lagi nga okay raman lagi, pero ang tinuod nahisgutan pagani nimo Kibuloy nga basin og maunay gi pasabot ning Kibuloy nga daghan kaayong mga babae nga nag-agis ihang kamot kay tungod aning Haring Solomon. Pero si Solomon man o dili ang gibasihan ni Kibuloy, wa na tay labot ni ana kay ang Ginoo ra magyud unya ang musilot niya sa adlaw sa katapusan nga bisan pag nahibaluan ang iyang dautan nga kinabuhi, iya paging ipalusot nga limpyo og tarong siya. Mao man na ang nahitabo. Unya ni ang gihisgutan pa dinhi nga si Solomon nagbuhat og dautan sa mga mata sa Dios. Unya nagsunod na og lain nga mga Dios. Ang ingon dinhi nga matupas si Solomon og buhat ni adtong dautan sa pananaw ni Hiyuba, wala maglakaw sa kahingpit siyang kasing-kasing sama siyang amahan nga si David. Unya si Solomon nahimong sa usa ka taas nga naghimo sa usa ka taas nga dapit halaran alang kang Simos ang dinumtan nga Moab dinha sa bukid nga atbang sa Jerusalem ug alang kang Mulok ang dinumtan nga mga anak ni Amon. So kini maghimo na sila og mga halaran sa mga Dios o gidumtan magyud na sa Ginoo mo na nga si Haring Solomon nahimo gid siyang dautan gikan siyang putli nga kinabuhi tungod lang sa mga babae, tungod lang sa paglapas sa niya sa kabubuton sa Ginoo. Kini man sagyud pud ang tinuod og paundayonan gid nimo ang imong huna-huna o pananaw sa imong mga mata, muti oro kagid kay ngano man karong panahon na di lang sa una ang naabtan gid nako gid sa una nga isulob sa babae kanang gitawag nilag mumo, anak kutob sa kiting. Anak kutob sa kiting. Hangtod miabot na gid hinunang panahon nga labi nag naatoy kantang My Pleats of Love, ang sayal gi-pleats kuan nag-armirol plansahon unya anha na kutob sa lukunan hangtod nga di na gyud kaabot sa lukunan. Amo to diha magsugod to nga nakabantay ko nga daghan na kaayong mga mahitabo nga mga rape. Unya anton ni abot na yung panahon nga ang mga babae mag-short na lang og karong panahon na makita nato na sa atong kaadlawan. Mura ba og ang palibot nato ang komunidad nag-akit sa kinabuhi sa usa ka lalaki, pananaw silang mata, magpakasa sila kay ang mga babae ron magtupis-tupis, mag-tubeless, mag-spaghetti, ang uban mag-crop top, unya stilan magsulob og mga short nga perti ng mugbo mga luag pagid ang uban diris ubos, ilan na lang sapaw-sapawan og cycling nga itom nga kun ang uban gyud magsulob na lang gyud anang mugbo nga kung imong tan-aon daw makita na halos ang gingharian ni Satanas. Mao na nga karong panahon na kung imong ipunting imong huna-huna diha, may sama ka kang may sama ka kang Haring Solomon
nga makabuhat kag dautan at tubangan si Ginoo. Unya nag-ingon din niyo nga si Solomon nagsunod na sa mga Dios-Dios, naghimo naghalaran sa mga Dios-Dios, agi og tumong sa ilang pagsaludo sa giila nilang Dios. Muna dautan na kayo ang nahimo ni Solomon. Unya nag-ingon din og busa gihimo niya alang sa tanan niyang mga lumalangyaw nga mga asawa nga nagsunog sa insinso nga naghalad sa ilang mga Dios. O tanaw ha. Kini manggudunta ang sa una maghalad para lang sa Dios, pero kini sila ilang mga Dios-Dios, si Astarot ug uban pa. Unya nagyud og siyuban na suko kang Solomon tungod kay iyang kasing-kasing naliso gikan kang Hiuba, ang Dios sa Israel nagpakita kaniya sa makaduha. Ang Dios nasuko. Kung imo ganing basahon dinhi sa The Living Bible, gihisgutan magani dinhi nga ang kanang God is very angry. Labihang yung suko agad sa kinini ang Ginoo sa kanghari nga Solomon. Mo ni ang gihisgutan dinhi sa maong kuan kanana ang bersikulo. Mo ni dinhi nga Jehovah was very angry with Solomon about this. Kinigyon, suko gid kay Ginoo kangaring Solomon. Og tungod ni ana, brother, ang Biblia o ang Dios wala maghatag og paborable sa mga tawo nga nagtinil og daghang mga babae sa ilang kinabuhi. Hinoon si Solomon nakasala og nasuko ang Dios bato kaniya. Og unya kay nasuko man ang Dios, but pasabot nga kining mga butanga dili uyon sa kabubuton sa Dios. Sa Kristo namulong na nga sa Mateo 7:21 dili tanan mag-ingon Ginoo makasulod sigiran sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton samahan nga nas langit. Kining gihimong ni Haring Solomon dili di angay nga himuon og sundo nato. May leader bitaw sa ka relihiyon pod nakabaton siya daghang kaso ang iyang ang asawa sa iyang mga ministro, ang mga anak pod sa iyang mga ministro nga mga gwapa iya masang ismiring huyon nakaso gito, unya pagkaso, ang iyang gihimong kuan rason dito sa korte, kay ikaw kuno anak mas Ginoo, tugob og puno kas kalipay unya samas kang Haring Solomon. Kay nga naman, naay mga tao gyud nga, ang ila gyud nga tinguha nga mura ba og maghinangol-hangol, halos na lang ang tanang babae ilahag yung ilaho na. Og unya, moni sad ang mahitabo ron, nga magpakasa na lang sad ang mga lalaki tungod sa gipakitang lihok sa mga babae. O kunya ang klaro si sultis Biblia, Jehovah was angry, very angry. Pertigyong sukuas Ginoo kang Haring Solomon. Mao na nga dili angay nga sundo ni kay nagpasabot supak sa kabubuton sa Ginoo kay nauyon pa dili musuko untang Ginoo. Nasuko magyud siya. Very angry ka nang gitawag very angry. Pastilan kamo na lay magunahuna. Kamo lay magunahuna kung unsa gina kay lahi man ang angry og ang very angry. Hilabihang yung suko. Busa dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Kay dili man uyon sa kabubuton sa Ginoo, dili na angay nga himuon og sundon sa tao. Nga naman, ingon si Kristo sa Mateo 7:21, dili tanan magingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Ang makasulod sa gingharian sa langit, ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Unya, nganong ato maginang tumaabuhaton aron tadi makasulod sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, labi na nimo Brother Brando Ababon, ang Ginoo magapanalangin sa inyo, ang pulong sa Dios dawata og kinabuhigtuman na unya maluwas ka. Si Brother Libby maghatag dugang pagpatinaw pagpasabot ini mga bayna. Brother Libby? Okay, digan salamat Brother John. So ato ning tanawon una ang mga nahidugang naglantaw sa ato nga program karon. Niya si Sister Alma Mahait. Happy evening to everyone. God bless. So, salamat po sa paglab ug pag-pray, Sister Alma. Niya po si Rodolfo Bantilan. May gabihin ninyo din ha, madam. Niya po si Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab ug pag-pray. Niya po si Ronilo Itang. Mabasa sa Deuteronomio City 17. Okay. Ato dong basahon ang gingon ni Brother Ronilo
sa Deuteronomio 17 City 17. 17 versikulo 17. Okay, muna ato nga mabasa. Ang tagsa-tagsa katao magahatag sa iyang hingarangan ingon sa panalangin ni Jehova nga imong Dios nga gihatag kanimo. Salamat kayo. Nice nga verse, Brother Ronilo Itang. Niya po si Sister Lane of Kiria. Mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Live. So, good evening, Sister Lane. Aniyagyon sa to, Brother John, paghanay ang pangutana. Ang iya laging pangutana ni Brother Bando Ababon nga sa panahon sa pagpamanhaon lagi ni Kristo unya kadtong gidaghanon sa asawa ni Solomon mao ba gihapon to ug unya nganong okay ra man lagi sa Ginoo nga si Solomon daghan og asawa. Okay, thank you kaino sa pangutana. Sa adlaw sa pagpamanhaw sa Ginoo kay daghan man to siya asawa na 5 kadto nga iyang asawa 700. Unya 300 ang iyang makabit. Unya di ba to basta-basta tong mababayhana kay ang uban tong babay. Ang uban atong mga babay gi premium man to sa mga nasod. Tungod sa kalinaw kay panahon ni King Solomon, malinawon ang kalibutan sa una. Mitahod ang mga nasod sa nasod nga gipanguluhan ni King Solomon. Ug tungod sa ilang kalipay sa pagkamalamo ni King Solomon, mupadala sila gasa kay Solomon kanang mga gwapa gyud, pinakagwapa nga babae. Igasa kang Solomon. Awa kabalibad si Solomon sa mga gasa, Brother John, kay labi nag mga siksi kayo nga chicks, mga gwapa kay pinili gito mabayhana ilang i-premyo. Mao lagi na mga selected selected bagyod nga mga babae kung sa ato pa ang kapalit ana mga Miss Universe. Na ako'y amigo nga akong giistoryahan kung naunsa man sad ka nga imo man sang gihilabtan ang babae siya kuya. Laki manggugko kuya unya ang babae ugakos-gakos pasabak-sabak sa ako unya laki gugko di mulihok gid akong pagkalalaki mo nang kato si Solomon laki gud siya unya regalo-regaluhan og babae siguro mahadlok to sa ingnog bayot nagidawat na lagi na nakatigom gid siya og 700 kabuk asawa og 300 kabuok kabit. Yan ay ginaingon ko nga nakabaton siya ang prinsipyo nga to refuse an offer is a great insult. Mato nga gidawat to ni King Solomon. Ambot ka og kita ba dyan, balibaran baka nato. Mangambot lang po ta. Mangambot lang tanaw to. Lisod na kayo ng mutisar ta mo. Dangop na lang kita sa Ginoo kay ang tinuod pag kining babae na gani may maatakis kinabuhi islaki. Para sa ako, og naay laki nga dili gimilagrohan sa Ginoo muna mangayo lang tas Ginoo milagro. Ang makahimo pagbarog kana og yung kitabangas Ginoo. Yes. Di ganito tabangas Ginoo. Mas makabarog patas kwarta siguro kay sa labay. Oo, tinuod na. Mana nga itugyan lang ito ng Ginoo kay wa gitay mahimo sa atong kaugalingon kung dili tatabangan si Ginoo. Tapos King Solomon nakatigom siya daghan pero pangutana. Uyon ba to sa kabubuton sa Ginoo ang iyang gibuhat? Dili, kay ang paglalang lang sa Ginoo sa tao, gibuhat sa Ginoo ang lalaki, gikan sa abong sayuta. O niya, gibuhatan siya og iyang asawa, nga gikan sa iyang gusok. Ang gibuhat sa Ginoo, usa ra gyud 1:1 ra gina siya. O niya, pagkasal dito sa naman sa Eden, na mabasa nimo sa Genesis Kapitulo 2 mga higala nga tungod niya na ang lalaki magabiya siyang ginikanan moipon siyang asawa aron silang duha mahimong usa ra gyud unya 1 + 1 = 1 o 1 na siya ana nga gitawag sila og couple mo ni planos Ginoo usa ka lalaki sa usa ka babae. So ang nahitabo mga higala
si Solomon atong tan-awon ragod ang record og unsay gisultis balang kasulatan sa babae, pinagis babae, naliso ba ang iyang kasing-kasing mga higala? Atong tanaw na sa 11. Karon si Hari Solomon nahigugma sa daghang lumalangyaw. Tiyo mo na mga foreigner, mga langyaw, lumalangyaw nga babae. Kaya nagkain mga foreign country, mga palibot nga mga nasod nga ipremyo, igasa ka niya. O niya, nalipay din Solomon nagtanaw kay mugasa gani ang mga nasod, pilion ginang babae nga wagi ikasaway tanawon. Mga ato nabasa rin niyo, karon si Haring Solomon nahigugma sa daghang lumalangyaw nga babae. Lakip ang anak nga babae ni Paraon, katong hari sa Ehipto. Di basta-basta sa mga anak ni Paraon. Ang babae nga Moabnon, mga Amonhanon, mga Edomhanon, mga Sidonhanon, o mga Hitihanon. Daghano, mga sampol lang ganin sa mga nasod nga naghatag og babae. Ang uban mga anak yun sa hari maoy ihatag ngadto kang King Solomon. Aniya nagiusunahan nga matupos sa mabasa sa mga nasod nga giingon ni Jehova sa mga anak sa Israel. Muna warning si Ginoo, giingnan sa Ginoo si Solomon. Dili ka mo makig-uban sa taliwala kanila. Muna instruction sa Ginoo. Dili sila makig-uban kanila. Nga naman kaha, nga bisan pa kung sila muanha kanimo, kaysa pagkatinuod, sila magaliso sa inyong kasing-kasing sa pagsunod sa ilang mga Diyos. Si Solomon niipon niini diha sa gugma. Kaya mo na pahimangno ang Ginoo ngadto kanila katong giilang makatawan sa Ginoo nga mga Israelihanon. Mga Israel kay si Solomon giwarningan ani. Kung ang kapilingban yun, giwarningan ang warning higala, dili kamo, ang word kamo silang tanan, dili kamo makigkauban sa taliwala kanila, bisan pa kung sila muanha kaninyo. Kaysa pagkatinuod, sila magaliso sa inyong kasing-kasing ngadto sa pagsunod sa ilang mga Diyos. Kay ang mga Israelihanon nagsimba, nag-alagad sa matuod nga Diyos, kanang Diyos nga magbubuhat sa langit, sa yuta, sa dagat o sa tinubdan sa tubig. Creator nga Diyos. Samtang ang ubang nasod nagampo silag mga Diyos, mga larawan, mga higala, ilang gisimba. Moto instructions yun, ayaw mong uban-uban nila. Kay matakdan mo, maliso, mugikan sa pagsunod kanako. Moalagad mo ngadto sila mga Diyos tungod sa mga babae nga inyong giipunan. Nabirog ulog-ulogan ka chicks nga gwapa kayo, makadog ka nako basta musimba ka sa among Dios. Labi nahigog magmaayo Solomon, makaahat siyag simba ngadto sa mga Diyos. So naliso ang kasing-kasing atong tan-aw ni sunahan. Sa versikulo 3, og siya may 7 kagatos ka mga asawa, mga prinsesa. Tiyan mo na, 5 ka na ha? Mga prinsesa, mga anak sa hari, iyang mga asawa, dili basta-basta mga higala. O niya, 3 kagatos ka mga puyo-puyo. Mga puyo-puyo, iyang gipuyo-puyo nga dili niya asawa. Og ang iyang mga asawa nakapaliso sa iyang kasing-kasing. Tanawa ra gunin hitabo. Naon siya kasing-kasing, naliso ayang kasing-kasing sa pagsunod sa iyang Dios nga matuod. Naliso. Nga naman kay kining mga babae iyang kaipon, mga babae ni nga dili kauban niya sa pagtuo sa pag-alagad ngadto sa Ginoo.
di niya kauban sa pagtuo. Muna bitaw na ay danger kung maminyo ang usa ka batan-on sa mapentan ari ka sa SDA nga pagtuo. Ang usa ka batan-on nga SDA maminyo og dili SDA na ay danger. Maayo lang to og okay ra. Nagmusunod pa sa pag-alagad si Ginoo. Pero og dili okay higala, delikado base og makadaot sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Maliso ang imong pagtuo sa pag-alagad ngadto sa Ginoo. Maliso nga rin sa ilang mga Dios-Dios. Muliso ngadto sa ilang pagtuo. Ug daghanon hitabo ana. Dili ka usa lang ka tawo. Dili ka duha lang ka tawo. Daghan ang nahitabo. Muna naagi danger mga higala. Ang labing maayo nga himuon mangita gani kag kapikas kinabuhi diha ra gyud sa kauban sa imong pagtuo. Kay nagkauyo na mundaan sa inyong mga baruganan sa inyong pagtuo. Tamis kang paminawon nga kamunduha parehas ug unahuna mag-uban mo nga simbahan, mag-worship mo panasting worship. Apan kung dili kauban nimo sa pagtuo ang imong gipili nga mo'y kauban nimo sa kinabuhi, dunay danger mga higala. May tendensyang malisyo ang pagtuo. Madugay wa na kay worship. Madugay kay ikaw may moadtog simbahan. Manimba imong kapikas kinabuhi dili moadto. May tabo ka nun magpabiki lang, magsilos-silos na. Simurag balik dito, nakakay mo ditong itaw-tanaw. Magkabikil kalugayan higala. Muna kalugayan mag-anam distansya gikan sa pagsunod sa Ginoo ngadto na sa pagtuo nga supak sa kabutos Ginoo. Munin hitabo kang King Solomon. Gitambagan sa Ginoo mga higalas King Solomon. Gipahibalundaan nga na ay danger, peligro sa iyang pagtuo. Pero wa gyud siya mapatuo. Wa siya mo ning insister gyud siya sa iyang pagtuo. Ang iyang gisunod, ang iyang kasing-kasing, iyang gugma ngadto sa mabay, dili ang gugma ngadto sa Ginoo. So naliso ang iyang kasing-kasing. Ano yung sunod ni sa 4, kay nahitabo sa diha nga si Salomon natigulang na ang iyang mga asawa, nakapaliso sa iyang kasing-kasing sa pagnunot sa ilang mga Diyos, og ang iyang kasing-kasing wala mahingpit kang Hiyuba nga iyang Diyos, ingon sa kasing-kasing ni David nga iyang amahan. So liso ang kasing-kasing ni King Solomon mga higala. Mao ni personal nga kinabuhi ni King Solomon, naliso siya iyang kasing-kasing. O niya, nag-iunis sa versikulo 5, kay si Solomon nagsunod kang Astaroth. Tiyan mo na, sunod na sa Astaroth nga maoy Diyos, rebulto sa lain nga nasod. Ang Diyos nga babae, kini sa Astaroth, Diyos nga babae ni, sa mga Sidonhanon, og sunod kang Milcom, ang gidumtan sa mga Amonhanon, nangalagad siya sa mga Diyos na itong abayana. Si Solomon nagbuhat ni adtong daotan. Tiyan mo na, tanaw mo sa versikulo 6. Si Solomon nagbuhat ni adtong daotan sa pagtanaw ni Hiyuba, og wala maglakat sa hingpit kang Hiyuba, ingon sa gihimo ni David ngayong amahan. So nagpasabot nga nagsusapinday yun si Solomon. Kanang naagin siya sa mura matawag na ito nga nasupak din siya nga dito na siya sa lain nga dalan kaning tipas man siya. Ingon ang Navy, og si Hiyuba nasuko kang Solomon tungod kay ang iyang kasing-kasing naliso gikan kang Hiyuba, ang Dios sa Israel nga nagpakita kaniya sa makaduha. Suko ang Ginoo ay wa malipay ang Ginoo siyang gibuhat. Naingon ang bersikulo 11, busa si Hiyuba mingon kay Solomon, tungod kay kini imong nabuhat og ikaw wala
makatuman sa akong tugon o akong kabalaoran nga akong ginasugo kanimo sa pagsunod gisiun ko ang ginarian gikan kanimo o gihatag kini sa imong mga ulipon. Mao to hinungdan nga ang ginhanian sa Israel nabahin sa duha. Mao to na Northern Kingdom nabahin ang Israel mahigala. Manayo makita nga tungod sa kasukos Ginoo nga to kay Solomon. Pero at last sa dihang tigulan na Solomon kuha na siya medyo kango na siguro aniya wa na mahimong di na mahimong lawas di na ikapanggarantiya og pang-checks tirada nahitabo sa katapusan ingon Solomon di matana basahan nimo ang Ecclesiastes nga gisulayan niya ang paglingaw sa kulon tanan bisyo gisulayan niya babae gisulayan niya tanan yung sa pero sama lang ko sa nakakupong sa hangin sama lang ko nakakupong sa hangin kakawangan lang ang tanan o niya nagakunglod si Solomon sa katapusan ingon siya nga ang tanang butang na dungog na kahadluki ang Dios buntay bantay ang iyang mga sugo. Okay, wa naman tayo higala sa di pahingpit tapuso na tuntulumanon ni ang aton tension. Mahigala mag-ampo gito sa limbahon ug